bayabas, kini usa ka maayong hinungdan sa vitamina C, fiber, ug lain-laing mga antioxidant nga makasuporta sa resistensya, panglimpyo sa samad, pahimsog sa kasing-kasing, ug pangkontrol sa asukal sa dugo, impeksyon sa bakbak, ug mga daot nga ngipon. Paggamit,
Magkuha og dahon sa bayabas o pabukalon kini sulod sa 15 minutos. Imnon kini katulo sa isa ka adlaw. Ang palaya, makatabang kini sa pag-regulate sa level sa sugar sa dugo nga posibleng makabenepisyo sa mga adunay diabetes ug makatabang usab sa pagpaubos sa kolesterol ug pagpaminos sa mga bukol. Paggamit, pabukalan ng unom ka kutsarang tinadtad nga dahon sa palya sa 2 ka basong tubig sa hinay nga kalayo, pabugnawon ug salaon. Imnon kini katulo sa isa ka adlaw. Sambo, nailan kini nga isa ka diuretic. Makatabang kini sa pag-flush sa sobra nga likido sa lawas. Makatabang kini sa bato sa kidney ug pantog. Makatabang usab kini sa ubo ug sipon. Paggamit sa sambong, hugasan ug ayo ang dahon sa sambong ug tadtaron. Magkuha og 2 ka basong tubig ug tinadtad nga dahon depende sa edad ang gidaghanon sa dahon nga isagong. Pabukalan sa hinay nga kalayo sulod sa 15 minutos. Dili takluban ang lutuan. Pabugnawon og salaon. Bahinon sa 3 ka bahin ang pinabugnaw. Imnon kini katulo sa isa ka adlaw. Lagundi, makatabang pagpahupay sa ubo, hubak ug hilanat. Ingon man paghupay sa kasakit. Nagpakita usab kini og antioxidant, anti-inflammatory ug immunomodulatory properties. Paggamit, magkuha og dahon sa lagundi ug hugasan kini pag-ayo. Magkuha og 2 ka basong tubig ug pabukalan kini sulod sa 15 minutos. Pabugnawon og salaon ug imnon kini katulo sa isa ka adlaw. Pansit-pansitan. Traditional kini nga gigamit aron matubag ang kondisyon sama sa arthritis, gout ug taas nga presyon sa dugo ug mahimo usab nga makatabang sa mga isyu sa panit ug pag-ayo sa samad, pampaubos sa uric acid. Magkuha og dahon sa pansit-pansitan ug hugasan ug ayo ang dahon. Mag-andam og isag tunga katasang preskong dahon. Pabukalan sulod sa 15 minutos. Dili takluban ang lutuan ug pabugnawon og salaon. Acapulco, usa ka tradisyon nga gigamit sa pagtambal sa mga impeksyon sa fungal sama sa ringworm, scabies ug eczema. Makatabang usab sa pag-atubang sa iritasyon sa panit, kati ug sa kagat sa insekto tungod sa iyang antifungal an-an anbuni. Hugasan ay hadukdukon ang igo-igo ang gidaghanon sa gulang, tambok ug presko nga dahon sa Acapulco. Ipahid ang duga sa dinukdok nga Acapulco sa apektadong panit isa ngadto sa 2 ka beses kada adlaw. Niyog-niyugan. Makatabang ilabi na sa paghingilin sa mga intestinal parasite sama sa roundworms ug whipworms. Paggamit, kanon ang liso sa gulang ug uga nga bag-ong abri pa nga bunga. Kanon kini 2 ka oras sumagkaon ug panihapon. Kung dili maulian sa unang pag-inom, utruhon pag-inom sa pareho nga doses pagkasunod semana. Garlic. Ang garlic usa sa mga natural nga tambal aron makapalig-on sa immune system. Ang aktibong compound nga alisin sa ahos gapakita nga epektibo sa pagpatay sa nag-alain-laing mikrobyo nga hinungdan sa kumon nga sakit sama sa sipon ug trangkaso, ubo ug sakit sa tutunlan. Tsaang gubat. Isa ka barato, herbal nga tambal nga makatabang sa pagpahupay sa sakit sa tiyan ug kalibanga sa mga hamtong. Paggamit, hugasan ug tadtaron ang dahon. Pabukalan kini sa 2 ka basong tubig sulod sa 15 minutos. Imnon kini kaisa sa isa ka adlaw.